kahilom sa taknang matugnaw sa sayong kabuntagon. Ihalad kanimo ang pagbati ug paghigugma Kristohanon. Pinaagi ning haranang matinod anon inyong matagamtam sa tanang panahon. Dawat agitanong sa kinahiladman sa inyong kasing-kasing. Buhi akanunay sa inyong pagpangga na walay paglubad. Busa igsuon ayaw pagmadudahon kay kini nga mong hala diligyod mo lubad sa kahangturan. Sa imong pagmata daw sama sa damgo nga wala palandungan. Nga dili lang liay nga kita magpuyo nga magainusara. Adunay timus nga diwa sa paghigugma. Adunay pagtagad nga walay paglubad. Wala ang kahadlok sa inyong pagpuyo ning atong kalibutan. Ato nang hisabtan ang ganti sa Kristo hanong panaguban. Busa igsuon ayaw pagmadudahon kay kini nga mong hala diligyod mo lubat sa kahangturan. Atahon sa kabuntagon kami nagtugaw karon. Kamu among sangpiton ning langit nun nga gahong sa hayag ning kandila magawit og magmaya aron magmabulukon ang kalinaw nga dayon. Katahom sa kabuntagon miduyog ang tanan ning halad nga langit nun sa paghigugman Diyos nun. Ning adlaw mong natawhan ikaw ang gasahan kaysa pagbating tiunay na puno sa kalipay. Maglipay ka igsuon ning adlaw nga talagsaon kaysa Diyos nung bindisyon mabulahan ka karon. Katahom sa kabuntagon midoyog ang tanang ning halad nga langit nun sa paghigugmang Diyos nun. Nihayag na ang langit
sa silaw sa adlaw. Bangon ang mga igsoon ni kadlawon mamatahong. Katahom sa kabuntagon miduyog ang tanan ni halad nga langit nun sa paghigugmang Diyos nun. Bangon na igsoon anak, awit pamatiun ning matugnaw nga tak na sa sayong kabuntagon gugma nga balaan gikang sa among dughan kanimo igasa aron kita mahiusa hinay na pagbangon ug kami lang taon aron kita maghugpong sa gugma nga Diyos nun ug kita mahiusa sa pagsilbi kaniya aron kabugat sa krus nga gipasan ni Jesus kagunguran hinay na pagbangon ug kami lang taon aron kita magugpong sa gugma nga Diyos nun o kita mahiusa sa pagsilbi kaniya aron ang kabugat sa krus nga gipasan Jesus kakunhuran aron ang kabugat sa krus nga gipasan Jesus kakunhuran. Pagkanindot na magpuyo ning kalibutan labi na kun mahidul mahal sa dughan nabati ko ang kalipay adlaw gabi nalimtan mo nga ang tanan may kinutuban apan diha nagantos ka sa kagulanan diha mo pa hinumdumi ang atong Diyos kahuyang sa tao kanalimalimon sa kaayusa Ginoo sa katugnaw nining sayo sa kabuntagon niya kami ning adlaw na mahalan doon tuig na nalimo kining sa ulogon timaan nga sa adlaw mo nga halan doon hinaot nga sa Diyos ikaw panalanginan sa kinabuhing hataas iyang tabangan kahuyang sa tao kadaling malimot sa kaayusa Ginoo kahibulungan sa gibati ko na tao ang Kristo hanong gugma nahugpong na tong tanan kahibulungan
kanan. Musubay sa matulid nga dalan sa atong kalampusan. Ani a intang kami ning matugnaw kabuntagon. Naghalad nining guma nga inyong palandungon. Kay dinhi ning atong kalibutan ang tanan managuban. Minamahal kita o aming sister, mahal na mahal kita. Dakilang ka sa aming buhay, kailanman hindi kita malilimot. Ipagdarasal kita sa may kapal na sana'y bigyan ka habang buhay upang makapiling pa kita sister sa kung maroon ng buhay. O ilaw, o ilaw sa gabing madilim, sa gabing madilim wangis mo'y bituin sa langit, bituin sa langit. O tanglaw, o tanglaw sa gabing tahimik, sa gabing tahimik. Larawan mo sister, magbigay kasakit ay gising at bumangon sa pagkakubiling, sa pagkakatulog, sa lubang mahimbing. Buksan ang bintana at kami dumawin at magpagtantumod sa among pagmamahal. Ang palad sa tao sa masagap nun nga sa laod gianod-anod sa masalun sa nagulat at sa idagsa sa lapyahan sa baybayun pagadagmanan. Ang gugma sa tao sama sa bulak nga sa huyuhoy giduyan-duyan at lang tanan ibisbisan sa tumang pagbati. Sama sa bulak ang kahumot may paglubat. Sama sa bulak ang kahumot way pagluban. Di colores, di colores, di colores sa lumang langit nun sa lumang Diyos nun. Di colores, di colores, di colores sa lumang masadya maanindot kantahon. De colores, de colores, de colores, maoy makahupay sa dughang subo. Kinahanglan nga atong awiton kining Diyos nung awit sa taknang tanan. O magdungan, o magdungan, o magdungan sa El Kere, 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 Kere. Onya dayon, onya dayon,
atong sundan sa elkara kara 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 ipadayon ipadayon sa elpio pio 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 kinahanglan nga atong awiton kining Diyos nung awit sa taknang tanan. Kinahanglan nga atong awiton kining Diyos nung awit sa taknang tanan. Sa masayamog nga nagabanig sa kaadlawon ang mainit mong bumanagasabwag sa kabuntagon. Among mahimamat sa tanang mga kahigayunan sa mga luhag katawa sa imong mga katawhan ang tanan among kalipay o kasakit ang tanan among kaabtik o kahoyang karoon among ihalad kanimo himuanga maimo kami o Ginoo. Maskin tuod kung kining talagsaon mong paghigugma among matagamtaman masaksihan sa tagsa-tagsa ang among mga panghuna-huna layog mahuyang kadalirag yung malimot kadalirag yung mawagtang ang tanan among kalipay o kasakit ang tanan among kaabtik o kahoyang karoon among ihalad kanimo himuanga maimo kami o Ginoo. O Ginoong Diyos pukawa kami ayaw pasagdi ang among kasing-kasing kasagig mga pagbati. Og tudloan mo kami pagpadayag sa among gugma gugma nga ligunog tunhay pinaagi niningkasa ang tanan among kalipay o kasakit ang tanan among kaabtik o kahoyang karoon among ihalad kanimo himuanga maimo kami o Ginoo. Igsoon ko pagkabulahan mo palaran ka kaysa ubang tao sudungan ang mga kasakit niyan hilang tungod lang kanimo anak ko huna-huna onyo pag-antos mo di matapos din he antosa ang mga kasakit may ganti ka dito sa langit anak ko inuktuki kini ning adlaw nga mao'y natawhan mo maglipay ka karoon anak ko
naglipay ka, karunanan.